Sa ako ka probinsyano, ning syudad na nimpala, nangita og trabaho, basin in town og mo asinso. Apan bisag kung saon, igo radyong makakao. Kaunom sa usa ka adlaw, magsudan lamang og hamon. Dili ko igsapayan, pag BIBI sa uban. Matag adlaw naning kamot, kay lagi kabus lamang. Kayod buntag udto hapon, malipayon lang gihapon. Mupahuway, mupakiyom, magtuplok-tuplok sa cellphone. Wako'y dolyaris, wako'y milyones, bugtong bahandi, gugma sa akong misis. Wako'y kangko, wako'y jamon, way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo. Insan ba yung taon na mo? Nakasinabot mi nila ni Miss Iyo nila, no? Nag-uol ba ya Miday? O kung sa'y dangatan na ni ato ang DNA-test o nimo, goal kay Miday, o asa ni paingon ko hao na kadili na ka na mo ikita, day. Alam mo lang, Malinsa. Relax lang. Ay, luha pa pa yan. Just relax. Dili na goal ko kay ano. Wala na kauban sa ninyo manglimpyo sa balay nila ni Siano o ni Mel. Day ni, di ka. O kung sa'y dangatan, day ha? Ayaw ginito kasi di barog di mo nga mga ginikanan, ha? Gilakan juga. Ilan lang. Gilakan. Hilak na si Valenciano. Kalma lang. Samtang bita naglakaw mi diri, samtang naglakaw mi diri. Mel, Siano, akong una-una naan ni Nika, usa jud kay dangatan ining bata, usa intay resulta sa DNA test. Kaluoy daw sa bata. Salamat kayo. Magkuhan kini ron. Salamat kay hanga. Ate, kalma lang. Dili ako nagbuol kay nahibaw ko, yun saan siya pagam ni siya, no? Saksi mo gini siya. Di ba? Salamat. Nagi panahon ganing nga ni kabang yung balay, imo gini. Oh, wala gini problema na ako, tungod kay nahibaw ko sa sitwasyon sa kinabuhi karon na natigi atubang og gisagubang nga pandemya. At di ba, lain naghila kay mahurot ng tissue. Bahu apo dato ilang tisyo. Wala lain na hundan di tissue. Lagi okay rin yung kayo, basta ha, huy. Kinahanglan ko sa Tagalog pamil, siya no, kinahanglan mo ka ng tatag na loob yun, ha? Kinahanglan yun din yung tatag na loob, ha? Tatag na loob. Sabi ko katag. Sana all. Basta mo sukol ta! Sukol! Uhoy. Dadi! Oh! Matok mo, apas ko nilang ate ha, kadali lang. Apas na nga, dadi. Apas layo kay to. Hala, hindi ha kang Apas lahok? iskina. Di ara ba iskina ba ilang siya, no? Kaya Oh, karon lagi ang DNA test lagi ni Nika. Excited. Oh, lagi. Basta kayo na, nawahin ako nilang ate. Bye, dadi! Chismosa yun ninyo. Ato ko. Aw. Aba. Dili. Ato ko. Ato. Siguro. Uhoy.
Next ako nga to. Tungod sa itapos sa DNA test ng week na. Pakoy jamo way laing gikaligan gawas sa akong kagwapo. Pakoy jamo way laing gikaligan gawas sa akong kagwapo. Why abiso Big Boss eh? Amino sa mo. Relax lang mo. Kaya ano, na may cellphone ko, nagpaabot ko sa tawag niya. Relax lang ko, pa tawag ko. Di ba? Relax lang kayo. Tawag na ron. Di ba, karon matursulta sa DNA test ning, di ba? Oh, karon, Ang karon. DNA test ni ka ba, karon Oh, matursulta. karon to. Sila ka siya no? Kulbaan tingay ko. Siguro din ikulbaan na to karon. Kay ugaling sinika yang anak, siguro jud ko nga iya gitong kuhaon. Kuhaon gito ni Big Boss. Ah, siyempre. Mau lagi na. Ano gusto niya? Ay, di sa ito dali. Mag-agat ang big boss. Kaya taga boss, ipapilihan na nga to. Kung resulta negative or positive ba to, depende man na. Di tama ka ng istorya. Pagpaabot ha. Oh, maganda na sitwasyon ko. Sabi ni mo, kada mga DNA test, di na madali-dali. May na sa siya. Mura masagag di ka Imo dito no? Oo. Kini siya ba? Sigubida gyud bangan inom lagi istoryahan. Gusto kami inom. Mura lagi. Sa Di taon DNA test. Sa ato pa, Oh, nyara, dikiringan na. Oh. Na, nakiring na. Oh. Kini, sigurado dyan ko, big boss gini. Yeah. Hello, big boss. Ah. Oh. Ha? Oh, sige, boss. Kanang, wala mi boss, pero amo sa nitiwas din among kuwan ni boss. Kaya ba biya ka boss nga nagpaabot minimo boss. Di mo sala. Nagpaabot minimo. Unya, lisod ba sa kastanan boss nga amo ni biya Andre. Basta pa doon ni media, ha? Oh. Oh, sige big boss, Tanawa. unsa, Laging mo. unsam to? Big boss, ningon siya. Patuon Nananay ka. nadawat na niya ang papel. Ya, Unya pagtuon tangan to. nya unsa ta dugayan ini? Kwarta na ni. Master Di na magdugay. Katawa tayo sa to. Kwarto na ta. Unsa to katawa mo? Asa ka dito ato sa tiwason. Unsa man ko? Kabaw na silingan diri nga mutiwas niya. Kita na. Sayang kayo. Magdali ita kay Big Boss aro ka kwarta ta. Wa Katawa, tayo katawa. Mao lagi. No unsar mo. Ikaw di ka katawa. Kwarta man eh. Oh. Kamu god. Di ko ta magsige ko no. Okay. Ikaw apurado kay kasanan. Apurado kay kasanan Oh, niya God. una ka. Nawa. Di ka paabot. Nawa. Di na sukon. Hello. Abot, son. Nasa mo kabuang. Abot. Abot ko gud. Unsay atong buhaton kung harason ta? Sukon! Ako, mo diretso jud kog sokol. Kada, nagtuna. Sukol ta! Sokol dito. Musukol ta! Musukol para mo libre. Sukol ta! mo diretso jud ko aron makasukol ko. Kada, diretso, diretso. Ay, pwede mo likod ay. Ayaw. Ayaw! Diretso ta! Diretso. Diretso, gyud, diretso. Mabangga atak mo diretso ta. Musukol ta tanan! Musukol ta! Laban! Laban, laban. Diretso, diretso 15-0. Oh, sa putila yung sulti mo siya. Basta unsaon gay, basta harason gay ito ni Sir Philip. Sukol ta tanan! Diretso, Nakita ka sukol di ay ma. Aw naagya po rin sama. Musukol ta na. Ikaw ang kay kasukol kay mubog ni kay kami nami kasukol. Yung sa pilain, sa pilain. Dili pili mo lupad. Ayaw sa namulupad. Salamat Sad kayo sa pag-support ninyo isyan. Di para inig tagak ba mulata. Salamat kayo. Salamat kayo, Ti. Uy! Lagi ka! Unsa ni? Ano ni? Mauna ni Kap. Ano man? Ani di kap, ani mo nahibong nga mga di mo kagikan di kap nanginhas ka. Bakasyon ka, Kap. Dito ko sa unahan. Gikan na siya Ang Mars. imo nabtan magugkap kaning mo nagiingon si mo asawa nga musukol ko no kay namo gi karon Ano mo sukol? Ang kalang nga. kap Say langga! Say langga! Ang amo aba kay ano si Nika basig mo ari si Big Boss Karon nila katong Sir Philip
basig kwaon sinika mo na musukol mi. Amo kung rason sila, kami tanan musukol mi. Paibaon tinggal ka pa. Dili man Karon ang manito, dili resulta man sa mapante. DNA test Diretso me. ni Nika og si Sir Philip karon ang ilahang DNA test. Nakaibaba ka. Oh! Unsa na Masumba. Kap. Ang inyo kapasabot. Ay, gasa pa. Kap, unsa DNA test B? Nakaibaba ka sa DNA test. Explain. Kap. Oh, lagi ka lang din test, lagi ka lang. Ang imong dugo eksaminon, yang dugo po sa imong papa eksaminon, o pareho mo, Oh, di sa ganun. Examinon gapon. eksaminon lagi. Dili ko makapitan og dili pa ko. Oo, tinuod na. Ibaw pa na. Kap, Idol Rap, Ay! mao na nga kami, naami diri hugtanon nga mo suporta nila pamilyang Siano. Ano? Musukol ka! Ako! Oh, Dili ko musukol. Ako musuporta ko. Ato suportaran. Team Diretso! Isa, kung right ka, Ako suportaran dipinsahan ato. Ang pamilya Siano nga kanang gitawang lag Big Boss. Big Boss. Ha! Liga sa may gamay ana. Ako'y muhagkan og subagay ana. Ako'y kapitan. Balang ma-aul ko sa akong pagkakapitan. Sukol Kap, ta! Idol Rap, Sukol ta! Diretso! Diretso! mo suporta gid ko mo kay na ako'y giandam sa mong bahay og karang. Wala problema og marito si Philip. Ato to didakan og karang. Mga to! Amoy kupot kaya ako. Bakoy jamo Way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo Bakoy jamo Way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo Lagi ka mo kulit tayo na dugo ko naong. Charge. Pag-una sa Nina. Ipakita, patupang. Hoy, tanda. Sa Nina, mo ka purang intro siya sa BGM. Nilo magtugod! Nilo magtugod! Basta kami Kap. Libre team libre me. Ah, libre mo! Kami, mubayad me! Way libre! Oh, kitso. Hoy, Charge, balik, charge. salamat jud kayo nga nisulog ka ning t-shirt ta. Kami, ang Alberto's Pizza. Hugtanon ko sa suporta nimo. Ano, sponsor na yung Alberto Santo? Wala kay ba? Sponsor kayo. Oh, tanawa, walang dimsum. Charge, charge. Bukan mo kay kahap. Wala. Kasama ako kay Sir Philip. Sukol ta! Hoy, what did you Sige. Bantay ka lang ako! Are, abot! Kaya nga natin ka! At ato ba? Kalma lang Kap, kalma lang. Ikaw! Pikas! Sincere ka! Say kung sir ni mo! Kung imo ni Kwaos ni Kon! Ori na po din pikas. Tutsa! Pikas ka na, pikas ka na. Oy, Kap! Dili na pikas sa Kap. Nika, magukap. Dali na pa pikas sa Nika, Kap, Nika. Ikaw, Philip! Pilitan. Nika, Kap. Pilitan. Nika. Pilitan! Papilitan kita sa kumor ako! Sorry mo Sir Philip. Charge! Akong tubaw sa kumo! Charge! Balik, Kap. Kap, napakap. Kap, napakap. Wala na, Kap. Grabe ka kaisog ka. So, Basta ako may Basta. salamat sa porta ninyo. Inauna. Kami din, what do you make church? I-charge. Kami, church. One, two, three. Game, abot na to si Sir Philip. Pabuto na to! Asa si Sir Philip? Karong Abot! adlaw Sa mga magkalasa! kauban niya ang mga taga DNA workers.
Dili ang taga-kuan, taga-COVID. Hoy, Dili Kap na Idudar. IDF. Huwag kita laing Kay Padular. Di ko ka Padular. Huwag kita laing buhaton ani kundi musuporta kita sa pamilyang Sano. Okay, musuporta kita sa pamilyang Sano ha. Suporta! Okay. So, diretso. Guys, para sa mga chismosan. Boss. Ayan mo sa. Boss. Boss. I-order mo, boss. Ano mo? Iyalan ko mo pa? Pakoy jamo way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo. Pakoy jamo way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo. Naghihirap pa. Magkasa ko silhig. Yan naman silig. Yan ako ko silhig. Ano na silhig? Ay, dator man silhig. Magandam ta, magandam. Isa lang makawi. Pareho siya. Hindi lang Kap, lingkod kap. Wala sa man hindi pa. Di mo siguro kanang lang mangandam ta oy. Ha? Di mo siguro kinahanglan nga mangandam. Uy, Magandam ta, magandam. Tinawas na ano? Lo, magandam, pakita mo, pakita. Lo, mauna na. Pakita mo, magandam. Magandam, magandam. Magandam, pakita mo, bunag. hoy, pangita mo dito. Hoy, kani ako, ano sa kani ako. Kalma mo. Di kinahanglan nga Magandam, magandam kami. Basta ha. Hoy, Dili ta mag-una-una sa gulbot ha. Hoy, mangandam ta aron makita nila nga. pero at least ba? Ready na ta. Tinuod na uy. Ay, na lagi ninyo ipakita. Dili lagi ta mag-una-una lang. Dali mo. Ita ko na sa. Nalilihig ako. Uy, atras sa gulo. Atras sa gulo. Atras sa gulo. Atras mo dili, atras mo dili. Atras mo dili ka. Agoy. Sir Philip. Wala gid na. Distansya lang, kamay. Ilam. Hilubis ako na ninyo, Ben. Naman kay Marcos lang ko na. Ano man kuha na oy. Lo, ari diri lo ay pagtalikod lo wala. Hoy, atras mo, Ben. Kaya nasa ko'y kuhaan sa suwan. Ano mangga? Atras mo, kailangan kuhaan sa suwan. Ilum ta sila na istorya para maklaro ta, klaro. Ay sa kanita. Hoy, pamino sa mo ha. Pastorya sa mo big boss. Kay doon na sa isulti ninyo importante ka sa nan. Ay, salamat. Sir Philip. Ako muna siya, no? Juan, kumpirmado. Sa ako ka probinsyano ning syudad nanimpala nangita og trabaho basin in town og mo asinso apan bisag kung saon igo radyong makakaon kaunom sa usa ka adlaw magsud-an lamang og hamon dili ko igsapayan pag ay sa uban matag adlaw naning kamot kay lagi kabus lamang kayod buntag udto hapon malipayon lang gihapon mupahuway
mupakiyong magtuplok-tuplok sa cellphone. Wako'y dolyaris, wako'y milyones, bugtong bahandi, gugma sa akong misis. Wako'y kangko, wako'y jamo, way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo. Wako'y dolyaris, wako'y milyones, bugtong bahandi, gugma sa akong misis. Wako'y kangho, wako'y damo, way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo. Sa akong kagwapo.